kuan ginapalit na mo. So dako na kay siyang tabang para sa mo. Maduha-duha nga gidawat sa duha ka mga panabawans ang medical assistance nga 10,000 pesos nga gikan sa Department of Health ilawom sa Medical Assistance to Indigent and Financially Incapacitated Patients Program. Dako kaayo ang kalipay ni Sunshine Catherine Dubapias, anak sa benepisyaryo, tungod kay dako kaayong tabang alang sa iyang amahan ang maong assistance. Dako akong pasalamat nga naka-avail ko ani kay dako na kay ni siyang tabang sa pagka sa kong papa. Lisod kay pangitaon jud ang dako na kay may reseta. Mahal kay ang iyang mga vials nga kanang kuan ginapalit na mo. So dako na kay siyang tabang para sa mo. Ang maong programa adunay katuyuan nga makahatag og tabang pinansyal alang sa mga katawhan sa ilang bayronon sa ospital diin mokabat sa 10,000 pesos ang pinakataas nga makuha niini. Si Senator Pia Cayetano usab ang nagahin og pondo alang sa maong programa ug adunay gahin nga slots alang kay Mayor Jose E. Relampagos alang sa mga katawhan sa syudad na naglisod og bayad sa ilang hospital bill. Basta panabawans, palaban. Kauban sa kamera, Richard Ligtas, kini si Dali Amag, nagikan sa City Information Office Broadcast Services alang sa Frontline News Manabo. Importante, informed.